Unsay sakit ni mo, Inday? Na-insomnia lagi ko sa kung mga problema ko. Dili ko makatug maguna-una. Nganong dili man ka makatog? Na-insomnia gani ko ko. Nganong na-insomnia man pod ka? Tungod gani sa problema. Yun na, nganong nagproblema man ka? Kay naman ko insomnia ko. Time para god, nganong doon naman kay insomnia? Ay ambot naman ko Muli nila siguro ko. Kay murag, wa man kay plano mo tambal na ako. Naapay pangutana nimo ay, nga balik-balik. Gibali-bali raman na nimo. Bitaw ay, dawata ni Inday o. Kay tambal ni, aron mawa ng imong insomnia. Duha jud ni kabuok, Inday. Unsa mo po ng tambalain ko? Kining usa ka tambal, mauni ang makapawa sa imong insomnia aron makatuog na ka. Unya, kanang ikaduha. Mauni ang tambal aron ka makalimot sa imong mga problema. Og sigurado kung di na jud ka mahinomdom pa. Kay para asa man ko? Para amnesia. Diba, nang imong pagkahinabako, no? Kung iundang pa ka, iundang kag panigarilyo, gitigom nimo ang imong gipalit anong sigarilyo, makapalit na siguro utak kag auto ron. May kalagsulti gulyat, ikaw, di ka man manigarilyo. Kung ngay kakapalit, sa kumata na lang. Ay, miss! Gwapa lagi karon. Unya, gwapa? Nana kayo, yab? Ay, wapa dyan taon, tungkol sa kong katsuse. Aw, kita na lang. Kay paniguro na ko nimo, nga kanunay ka malipay. Ay, wa naman ko magkinanglan, ana. Nga naman? Naanad ako, nga makatawag maurang isa. Three drinks in the house.